rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's Hi mga Inday! Nagbabalik na naman ako dito. Naglingkod sa inyong atubangan si Mary Ann para ito Inday. And salamat mga Inday sa pagbalik diri sa akong channel. And ang akong buhaton is usa na ko ni buhaton mga Inday itong mga makeup. Butang taaning chapstick na 8 hours moisturize. Kini lang yun ang naganahan mga Inday sa akong wait. Pilian sa ni akong wait mga Inday. Grabe ni kapilian mga Inday. Nag-ugang akong wait tungod sa katugnaw ning kalibutan na mga Inday. Mga Inday, kapag mag-makeup pala kayo, magbutang mo og moisturizer Inday para dili mag-ugah ang atong nahong, ang atong dagway mga Inday. So ang atong buhaton moisturizer mga Inday. Ang akong hisgutan karon mga Inday is itong Facebook. Okay? Facebook. Kung mag-post man ganit ang mga picture, di ba mga Inday? Sobrang gwapa. Grabe na to kagwapang mga Inday. Di ba Inday ang kasagara karon mga Inday? Yung mga cellphone, mga touchscreen na mga Inday. Touchscreen, daghan na kayong apps. Pagpagwapa. Kuratan ka ba? Nagwapa lagi ko dali i-post nato ni Facebook, be. So, mga inana ba? Pero, ang akong buhaton karon mga Inday, kung wala kay cellphone mga Inday na touchscreen, pero yung imong cellphone naman, makapost ka o picture, ang akong gamiton na foundation is kini Inday. Mag-excuse ako mga Inday pag gawson sa ako ning iring Inday kay distraction. Daghan na tag mga kailas Facebook ba na kabalutas dagwa pero ang nahitabo perting gupaha tungod sa app. So kung wala kang app, mao ni buhata. Kung wala kay kuan ha, mao ni buhata. So mibilin itong gamito nato, mibilin si ano bang pangalan nitong mibilin na nato? Natural Veg 220. So yun, ito gamito nato, utangan nato ato dagway og foundation mga Inday. Dukduk ko nato atong dagway mga Inday sa sponge. Sponge ito basa-basa ito, so gipugtaan lang nako ning sakto. Wala tubig, so ato ning idukduk diri idukduk. Mao ni ato pang blend. Ingon pa nila, kuan daw, dapat i-blend mo ng tarong, i-blend di mo tarong kay para dili magpalak-palak imong dagway bang murag kamuti nga nang dagko ng unod nya nang gawas. Muna siya palak-palak na makita na ang mga unod bas ilaw. Apilo nato mga Inday ang liog kay kabalo naman mo mga Inday di ba ang liog muurag kung magkakita tag mga tawo nga nag-makeup ang liog perting ituma. So, apilo na tong liog kay para magpantay ang kuan ba, color. Ipaduol na ako akong dagway sa inyo mga Inday para makita naman ninyo ba kung say resulta dyan sa akong makeup. Nakamatikod ba mo mga Inday na daghan kay app na karon mga Inday na ma-download nimo sa cellphone nga na magwapa, bisag wa kay lipstick, malipstickan. Unya, bisag wa kay kilay, grabe nindot yung kilay day. Puwin kay das kilid ba nag-anaw, murag sundang mga baog. Huh? Dito sa kilid. Kung wala kay cellphone na mahalon, palit lang ka og makeup. Bisag kung sa makeup kabalo man ko nga daghan sa Pilipinas ba nga affordable na makeup, piting daghana. So makapalit na ka. Mga 500 siguro makapalit na ka sa tanan tibok naong nimo nga gamiton. Magkilay ta mga Inday, mibilin ni akong ipanggamit mga Inday. Kasagara ang akong gigamit diri mga mibilin. So mao ni paborito na akong brand sa drugstore, mibilin. At saka Wet n Wild Fine Fill Dough. Ang color pala ani Inday mga blue. Bland oy na blue naman ang untaan ni karong bland ang color Inday. So ato ning sugdan ang atong kilay mga Inday. Subutan nga nato na mga Inday og puti nga kana murag nagsinaw ba bibilin gihapon akong gamit mga Inday. So ato lang butang nga gamay, mura siya og highlighter gamay ba diri sa ubos ato butangan. Gamay lang gyud mga Inday. Para dili ta ingnon nga mura tag kuan ba, spaceship. Wala oy nasubraan mata mga Inday. So mga Inday, naka-foundation naman ta ang atong sunbuhaton. Pagbutang ta sa mata mga Inday. Akong gamiton Inday kini si Morphe. Daghan kay ni color mga Inday. Perting daghan ang color, klase-klase mga Inday. Kini ang akong ibutang mga Inday. Sa pinakauna mga Inday, ito siya Inday. Itaktak na to mga Inday ang excess nga mga powder. So, aniyo na to mga Inday. So, magunit mo, dris tumoy.
Ayaw din ninyo patunga ang gunitan yun yung sakto mga inday ba. Tumoy lang tayo, mura tag mga virgin ba. Nga na ako gunit kay di man tasanay. Ano na to? Dili na to iduot mga inday. Ato lang murag magpagilok-gilok ta ba yung mga inday sa atong kuan, sa atong eyelid. Pagilok-gilok ka na to, anak. Gilok-gilok. Ayaw iduot mga inday. Hinahinay lang yun. Tak-tak na food. Yung mga inday. Sa pikas. Diri na to ibutang sa murag na ikuan sa atong eyelid ba mga inday dito sa diri sa di ba ang atong eyelid murag na ito nga, murag na ibangag, murag na linya ba. Di na to ibutang mga inday. Di na to daghanon mga inday. Kay di man nato ingon nga murag tag clown tanaw sa Facebook day ba nga mag-post tag picture sa Facebook day lain kita tanaw natong dagway nga murag tag gidrawingan nga panghadlok sa mga bata day ba. So nga itong buhato na ni kanang murag tag hituraan gamay ba. Human na taan na day, human na. Paduol ta mo day kay murag layo-layo naman mo kay day. Paduol na ko day ha. Tinanduol na day, sus pero tinandako as akong dagway day. Sus ginuot ko na tibuok. Screen na ko day. Tibuok. Screen sa akong kamera day, napuno sa akong dagway. Pero ting ako aman ni nagwayo eh. Kay kinahanglan naman ni siya laplapan din na pita ba, laplapan din rin. Na pa lang tayo kwarta day, magpalaplap ta day, pero sus day, kung unsay gihatag sa Ginoo day, maunay dawato nang nato day. Day mga brand na mga tao, naghimo sila og make-up. So palito na to na day, kay barato ra day, kay kung magpalaplap ta day, perti mahala day. Palit na lang tag mga make-up day, no, para magpagwapas ato ba, bisag gamay lang kayo good. So ang akong buhaton day, kini day, kining color na day, kini siya day, itak-tak na sa itak-tak. Diri nato ibutang sa atong kuanday sa eyelid na po nato ibutang alangan nato lubot na ibutang day sa eyelid diri day ana paglugilok lang gyapon day ba paglugilok mo na mga style karon sa mga beauty guru day sa ingon pa nila day gunitan do ning tumoy day ba tumoy day mo gunitan niya ayo iduot daw wa man lami daw ang iduot way duot tay pareha sa rice day ang rice is life day ang life daw sa magpagwapa day kilay. Dili day, di na tinuod day. Ang tinuod sa life, sa magpagwapa gani ka, blending day. Maunay makapagwapa talaga day. Blending. Magbutang taog kining itom-itom nga, kining brown ba di, kini brown no? Sa pinakaubos day, kay mura man siya hagdanan day ba? Maguna kas ibabaw day, pinaka-light. Ang pinakasunod sa pinaka-light, yan na, pinaka color na lisod mag-explain day mauning magbisaya taday kay lisod kay mag-English day magkabuang taday atong dila day tud baliskad niya ang bunggan nagdugo tungod sa pag-explain English ani make up day di sa pinakaubos na butang day dito day diri napita ba diri man pud gud sa akong channel day nain mo tanan ba nindot lay ka make up day Ginoo pagka simple ra day Ginoo ko simple na ako make up day pero na may ingon na ganahan sila sa make up. Anong ganahan sila sa make up nga simple na kay na day. I-blend na to. Ingon pa nila edges daw sa kilid-kilid ba. Imo nang i-blend kay para murag mag-mix ang color ba nga murag way naglinya. Murag ka nang di mailhan si yuta. Nga diri imo diri ako. Di ba ka na mag-Facebook ta day di ma mag-post ta. Daghan kay mag-like kay guwapa kay ta. Guwapa kay tong post sa Facebook. Sus ang hinungdan day ang up naman ito na pagwapa day sa ato day. Sus daghan na nag-like oy sus maulaw man ta. Kung makikita ta sa personal mga tao nga ganahan sa tong dagway mga gwapa, maulaw na lang ta day kay filter day tong nang nagi-filteran. Mag-eyeliner ta day. Bibilin gyapon ni ako gamiton day, puro na lang ni bibilin akong gipanggamit diri day. Di na ta magbutang og wing. Kay lain kay ngilad ka na mag-wing ta ba nya di day ta kaay kabalo. Mag-concealer ko guys tungod sa nag-itom ba. Di man kaayo daot ang akong eye bag guys, pero butangan nato gamay. Makamaot man day ni dagway day. Kini kanay magbutang ta sa atong mata day ug sa kining dis ubos. Ang atong dagway ba madifrom. Maana gani. So di na ko magbutang og false eyelashes ang akong buhaton. Magmaskara na lang ditso lang tani maskara day. So dako as akong mata day mao na akong problema sa akong mata day kay lingin kay day kini pong itom sa akong mata perti pong lingina so perti jud dako aday so si Maybelline day ni akong gamiton day perti ganahan kay ko ani day si Maybelline La Sensational Luscious Full Fan Effect ha biluka day biluka ayong piluka mura siya paypay butangan nato dres ubos day so Ginoo ko day maglilisod ko day pikat ang atong buhaton day kay di man ta maka-afford. Dako asa ko mata dayoy, dako.
Nya di man ta maka-afford anang palap-lap-lap-lap anang bikibilo ba, bikibilo at tag bikibilo so piting mahal day. Ang atong buhaton magkuntor ta day. Ang atong gamiton nga kuntor day dili ni si Maybelline day, si Wet n Wild day. Naagi-agi day. Murag na landong ba? Gilandungan nato ang ato ang panga. Diba day, murag na landong day, diri day wa, sus Ginoo ko day. Way na usab day, murag gihapon natong dagway day, dakko kay day. May kausaban. Pero mina lang day, kung di ta maka-afford og cellphone day, adto tas mall day. Magpalitag baratohon na make-up day. Unsay Bisaya ni day? July man day kung sa English ba Ju. Hey Ju. My line. Hindi naman lumiliit pero kailangan talagang may pagganon ba. Oh, may shadow. Ah, may itom na landungan. O niyang atong July mura siya gihait gamay ba? Mura si ay dilas aras gani. Hay. Mag-blush ta nga si Maybelline Fit Me. Nindot pa si Maybelline Fit Me gamiton day kay mag-blush gani ta day diri na. Ana day ba na. Wala man kaayo na klarang akong blush day. Kay kung ano huli siya day mahal pang everyday use ba. Mga bisag wa na kay makeup day, pwede nimo siya gamiton si Maybelline Fit Me. Magbutang ta og si Wet n Wild atong gamiton day si Wet n Wild Mill Wine. Maganda din ito day. Tak-tak gid pero day kung magkuan gani kay tak-tak yun. Nya ayaw kaayo idiin nya. Balin-balhin na ba? Ana lang gud. Mura na ta ni kuan day mistisang hilaw day. Di ba day kana mag-Facebook ta day nya mag-selfie day. Ang hitabo day di ba mangita tag angle nato ba pahiwi-hiwi. O nya pati atong lubot mohiwid. Ana. So ang atong ilong kung perting la para nako mag-contour ta. Mahilig man ako mag-contour sa ilong day pero ang akong gamiton usually ang ako yung perming gamiton brush. Pero nakakuan ko aning kamot ba? Ana. Simple day. Usara ka bag-id. Malandungan day mo ilong, di ba? Nailandong. So kung murag kulangan pa ka day dugangi day daghana paito man ang landong day. Ana day. Napa may kulang na day. Murag naa pa day lipstick day. Mag-lipstick pa day. Oops. Parehan ako inday nga mga tigulang na giuban ah. Kung giuban na buday, pasag din yung iuban. Kayo kung mag-selfie no, maunay maghatag og shine sa inyong kinabuhi. Inyong uban. Tanawa day oh. Shimmering splending uban. So perting daghana day. So maunay giingon day nga ayaw ninyo kuluran yung uban. Di mo uban nga perting daghana. Nagputi-puti. So maunay giingon nga pasagdan ang uban kay kauban na sa atong kinabuhi. So unta day magbalik-balik mo please. Like this video, subscribe, and don't forget to share this video if you like. Salamat inday sa pagtanaw sa akong video day.